Once again, good morning. For those who exalt themselves will be humbled, and those who humble themselves will be exalted. Kung kinsa katong magpataas sa ilang kaugalingon, ipaubos. Kung kinsa katong magpaubos sa ilang kaugalingon, ipataas sa Dios. As Christians, we should watch out for ourselves. Nanglan bantayan nato atong mga kaugalingon. Kay basin kung nasubrahan na ta og daig sa atong kaugalingon. Kanang glory to me, no? Kanang basta kanang labinag aduna nay mga kanang kabag-uhan diya sa atong kinabuhi, no? Kanang katilaw na tag asinso gamay, hambugiro na dayon, no? Glory belongs to God alone, no? Ang kahimayaan iya ra gid sa Ginoo, no? Wala nagilain bisag kang kinsa, bisag sa presidente pa na dili na sa Dios ra gyud. Ang kinaiyang pagka mapahitason kasagaran mo gawas kini kung makita na nato ang nga napoy kanang makalabaw nato, no? Nang makita ta nga malabuan ta ba, no, usay mo gawas ni atong kinaiya nga pagka mapahitason, no? Ilabi na diya sa talento, no? Bantayan gani nato nga malabuan na ta sa to ang talento, mo gawas giday natong kinaiya nga kanang mapahitason, no? Sus pangit man ang iya ha, no? Dili man na mao, no? So ingon ana ba, no? Kanang labi nagnay mo dayeg din nga, uy tsada mo kanta to si kuan, sus dili man na masada nang ako ah. So diya mo gawas usahay, no, ang ato ang pagkamapahitason, no? Bisan gani diha sa atong trabaho, no? Kanang usahay ilabi na og kanang dugay na ka diha sa imong gitrabahoan apan adunay bag-o lang upay pagsulod pagkasun semana gi-increasean nilabaw pa sa imong sweldo, perti gid nimong sukuak kay ano nalabuan ka, no, mugawas ang ato ang pagkamapahitason nga kasing-kasing. Bisag asa, no, bisag kanang mahimong paborito na sa imong agalon bitaw dayon na ikaw dugay na nimo diha niya. Wa gid ka nakita sa imong agalon ba? No. Musunop din sa ato kasing-kasing ang kanang garbo. No. Bisan diha sa to ang ministry. No. So, nga nung siya may gihimo nga leader sa among ministry nga, nung siya may gipili ni bishop nga una dugay na mga iko diri sukad pa sa akong pagkabata karon tiguang na kay ko wa gyapon ko na leader, no? So usahay nianang mga dapita mo gawas ang ato ang pagkamapahitason or pagkagarboso, no? Kanang ingon ana garbo man na siya, no, nga malabuan ka ba or bisan sa ato ang mga ideas, no, mas gipaboran ang idea sa imong kauban kaysa sa imuha, no? Masuko ta mugawas ang ato ang garbo pagka mapahitason, no? Sa tanang aspeto, no, sa atong kinabuhi, no, bantayanan kayo ni bisan gagmay ra tuod ni apan mahimo na kini nga makapahimo ka nato nga mapahitason, no? Dili lang sa kanang tungod manggod kay gikumpara nato, no, ang atong kaugalingon sa uban, no? Ilabi na diha sa ano kanang sa matag adlaw nato, no, nga pagkinabuhi, no? Daghang kay ta maengkwentro sa to ang sa atong matag adlaw, no, diha sa bisag asa, no, bisan gani sa dalan, no, makakita ta nga naay kanang kumbaga
na ay nagtabang dito ba na ay nagtabang niya. Sus, magtabang niya. Tanawa sa kilid na ay nagvideo. So, ikaw pud ba, no? Natandog pug ka di ay kay wa mo pug ka bisag imong bidyuhan na lang unta ba nga nagtabang pug ka, wala gani ka naghimo, nasuko pagig ka, no? Kay wala nimo nahimo, ana ba? So, pagpangumpisal na mga igsoon, no? Tanan nga klase nga pagka mapahitason nato nga pamaagi, no? Bisag ginagmay na pagpangumpisal na, no? Bisan gani siguro sa pagpangumpisal dili ta mangumpisal kay nganong mangumpisal man ko nga tao ram na si Father. Kasala man gyapon na. No? Garbo gihapon, no? Katong wala na wa pa nangumpisal na napa mo sa pagka mapahitason nga kasing-kasing. Duol na mo ugma na tay confession, no? So duol mo, kumpisal mo. It is an act of humility, no? Kanang imong isugid ang imong sala ngadto sa imong isigataw, no? Nga mas labaw pang makasasala, no? Wala man may nag-ingon nga kanang kung naa na sa clergy dili na makasala, no? Kung mas higher ang imuhang authority niining kalibutan na mas dagko pang imuhang obligasyon, no? Or imuhang mga kapakyasan sa kinabuhi, no? Kay kung magdako ang imuhang authority niining kalibutan, magkadako usab ang kanang tentasyon nga ihatag sa Ginoo sa imo. So muna nga mangumpisal gid ta, no? Bisan pa og sikinsa ng paria diha, no? So we should not think that we are better than others, no? Dili gid ta maguna-una nga mas labaw ta kaysa uban, no? Kung mahambugan gani usay taw kanang mahambugan ka sa imong isigataw ba, wala day ka kabalo nga natandog dayto imong kahambog di ay ba, kay nilabaw pa siya sa imong kahambog, no? Kadang once nga makabati mo nga ang usa ka tawo hambugiro, buot pasabot niya na ang imong kahambog natandog, no? Nalabuan ba, so hambugiro di ay ka, no? So bantay tani, no? Bisan ingon ana nga kanang naay magbula-bula istorya dia bitaw niya, kahambugiro bigi kayo dan ini tampulano. Sus nalabuan dito imong kahambugiro di ay ba, imotong nasuko ka or nakaistorya ka nga hambugiro siya kay natandog imong pagkahambugiro, no? So labi na gid kung kanang mga professional na ba, no? Nanay mga degree, di agi na manggawas ang kahambog, nanay mga masteral, nanay mga doctorate, no? Kanang maka-eskwela na og kanang basta kay mula nang nanagi dugang kaalam, no? Nang masumpayan na ang pangalan bitaw nga kana Deacon Ariel Abrinica, PhD, unsa pa na nga DD dia, HIV, XYG, WXYG, no? So ingon ana mutaas na dayon ang ato ang tan-aw sa atong kaugalingon, no? So may rason nga wala pa ako may eskwela. Bitaw joke lang, no? Mas maayo gyud nga naanang mga butanga apan dili unta na ang hinungdan nga mahimutang mapahitas-on sa tong kaugalingon. We cannot think that we are better than others if we see Jesus to them, no, on them. So, dili ta maka ingon nga mas maayo pa ta sa ato isigataw kung atong nakita sa ilaha si Jesus. No? Tanawa imong tapad mao ba nang naong ni Jesus. So nakanumdum noong ko sa dito is retreat ba si Imi, tudlo siya ni Father Rex. Father Rex. Siya? Father Rex daw ko, no? Ako din siyang gingnan. Tudlo na ko sa bishop. Kana, kinsa man na. Tanaw siya. Dugay siya tubag, anak din siya nga. Jesus.
So inana unta no, aton ta makita si Hesus sa atong isigataw. No, aron dili ta kanang makahuna-una nga mas labaw pa ta sa ilaha, no? Kay siyempre labaw gyud ang Ginoo, no? Kay nganong hunaw-naon sa dato nga si Hesus din ang ato ang katubang, no? Ningon biya siya nga diya siyang pulong nga kanang wala ako ninyo pakana, wala ako ninyo padayuna nga sa dihang dumuduong ako, wala ako ninyo paimna nga giuhaw ako. Lord, wala man ka mo nakita nga kanang giuhaw, gigutom ug hubo ug walay balay. No? Sa dihang adunay gigutom nga wala ninyo pakana, but pasabot ato na isigataw, no? Wala usab ako ninyo pakana. So but pasabot niini kung nagtan-aw ta nga mapahitas-on ng atong isigataw, no? Or magtan-aw ta nga mas labaw pa ta ng atong isigataw diha, mas labaw pa ka sa Ginoo. No? So dili ta makaingon nga mas labaw ta sa ato isigataw kung atong hunahunahon permi nga ang atong kaatubang mao kanang hulagway ni Hesus. No? So bisan pa man all the things we have and all the good works we do gikan kini sa grasya sa Dios. Amen. No? Tanan nga nadawat na to, no, mga maayong butang, no, nagkalampos ta sa pag-eskwela, no, na mga grasya panalangin nga nahitabo sa ato, promotion sa kanang trabaho, no? Gikan kana sa grasya sa Dios. But pasabot walay atong kaugalingong buhat ni ana. Bisan tuod og mingon ka nga dikon, ako mong gining gitrabahuan. Oh, kinsa may naghatag nimo kusog para magtrabaho? Oh, ang Dios, di ba? Gihatagan kag grasya sa Dios nga tagaan kag kusog para ma-fulfill nimo ang imong trabaho, munang na-promote ka. But pasabot all glory belongs to God gihapon. No? Kanang tanan, no? Bisan gani kanang nakahimo tag maayo sa atong isigataw, no, dili kana angay nga ikapang hinambog, no? Kay kumbaga grasya gihapon na sa Ginoo nga nakatabang ka sa imong isigataw. Grabe dikon bisag kana na lang gyud. Hambogiro lagi ka. Unay tinuod, no? Bisan ka ng pagtabang na to sa atong isigataw nga nang ato bakang gihatagag pagkaon, no? Ang naigigutom dia sa kilid, nangayo nimo dia kanang nagparking lang ka ba sa motor nga call, bantayan ako ang imong motor call. O nahimo na kang uyuan didtong bataa bisan dili nimo igunsa, no? Pero okay lang gyapon tagaan nimo, naningkamot man siya, no? At least wala to nangawat, no? So ingon ana, no? Bisan sa ingon ana kagagmay nga atong pagtabang sa atong isigataw or unsa nga maayo nga buhat nga atong gihimo para sa atong isigataw, grasya kana sa Dios, no? Dili na kanang imor yung kabubuton, no? Sama sa tong giingon ni Pedro, no? Ni Jesus kang Pedro ba nga kanang kinsa man ako sa inyong una-una kinsa man ako, no? Nitubag si Pedro, ingon siya nga kanang ikaw ang Mesiyas, ikaw ang gipadala sa Dios nga among Ginoo. Ingon siya nga bulahan ikaw Pedro kay gipadaygan ka sa Dios, no? Dili to iyang kaugalingong huna-huna lang, no? Ang Dios mo'y nagpadayag sa iya. But pasabot nakatabang ka sa imong isigataw, gipadaygan ka sa Dios nga tabangin na siyang tawhana kay nagkalisod. Dili na imong kaugalingong buhat, iya na sa Dios mo nang akong gingon. Grasya na sa Dios nga nakatabang ta sa ato'y isigataw. No? So bisan gani kanang sama sa atong ebanghelyo karon, no, ningon ang parisiyo nga naghatag ako ikapulo, bisan gani kana imong paghatag sa imong ikapulo, grasya kana sa Dios, no? Nga
hatagan kay kaalam nga kinahanglan ang imuhang tanan nga madawat nga bahandi kuhaan nimo ikapulo, no? Bisan gani ang kapasayloan sa ato ang mga sala, no? Grasya kana sa Dios, no? Although natay ang return anang kapasayloan sa atong sala ato sa ipakita nga naluwas ta, no? Grasya gyapon na sa Dios, no? Nga makahimo sama sa gingon nga makahimo tag maayo, no? Dili na ta kanang dili ta dali-dali makasala. Grasya na sa Dios. Nakahuman tag eskwela, grasya na sa Dios, no? Sama sa gingon gayna na promote sa trabaho, no? Resulta ra ang tanan tungod sa grasya gid sa Dios. So wala gid tay kanang wala tay angay kay panghinambog, no? Dili taon ta mahisama na ning parisiyo, no? Nga makakita tag kanang bag-o diha ba niya pero kaila bitaw ta sulod na sad siyaw kanang sama kanang kumbaga usahay kanay laging atong pamahaw sa kuan ba kanang misa di Gallo mo kung mahimo dili na lang siguro mamahaw, no? Kay mahimo unta makasala man unta kay ayha gini simba og misa di Gallo gid, no? Kinay pamahaw. So ayaw nga igsoon, no? Salamat nga makapakaon ta, no? Ingon na kinahanglan nga magpaubos kita sa atong kaugalingon, no? Dili sa nang grabe ni gid nga kanang wa gid nahot nga kinabuhi, wa gid koy nahot nga tao. Dili ingon ana nga pagpaubos kabalo bitaw mo inana garbo biya gihapon na siya, no? Labi na kanang imbitaron bitaw mo unya mobalibad mo sa nang imbitar kay tungod kay maulaw mo, dili man na pagpaubos garbo na. Oh, imbitaron mo kanang kuan mo kanang response mo, salamat sa pag-imbitar, no? So ingon na, no? Kay ang magpataas sa iyang kaugalingon gyud paubos sa Dios, o ang magpaubos ipataas, so mayong buntag sa tanan.